kamera. Sibog dira makita ka sa kamera. Ipakita. Ikaw ba ikaw kan sibog dira makita ka. Na. Na. Gusto to? Ha? Record na. Sabi na. Mayong buntag mga minahal nga mga tigpaminaw, labi na niini live kami sa Facebook alang sa pagbulgar sa tinuod nga kamaturan. Sa dili pa ta sugdan nato mga kaigsuonan, magampo ta. Labing kamhanan nga Dios nga naa ka sa kalangitan, Ginoo, tultuloy kami sa kamaturan nga maoy giya alang sa kaluwasan hantod sa imong pagpadayag. Labi na sa talang tigpaminawan, ako ang mahal nagaampo. Ikaw maghatag og kaalam sa pagsabot sa kamaturan nga among ibulgar o Dios dinhi sa hanginan. Amo kining madawat tungod lamang sa gahom ni Kristo, among personal mangluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, ako dinhi nga organisasyon 1982 pa ko. Pero bisan gani sa akong pagkataas nga pagsulod sa kamaturan ingon nga Sbanista, nagpuyo ko ila ni Brehido Gulay niadtong 1980. Siyam ko katuig nga nagpuyo apan wa ko nila tug-ani unsa ang kamaturan. Gibautismuhan ko igsoon sa July 7, 1982. Unang ministro mao si Reverend Francisco Luciñara. Niya mga papiles, mga kaigsuonan, isa ko nga membro sa iglesia sa Upper Luxen niadtong April ang katiguman mga kaigsuonan kini nga pangalan. Sa tuig April 10, 1980 mao kini igsoon ang unang pakigbisog sa Magkiangkang Bayugan, Agusan del Sur. Ang ngalan dire nga gilukatan nga gireport sa Security and Exchange Commission ni atong Oktubre 20, 1982, affidavit diyon ni gipirmahan nga gitawag og Reverend Francisco Luciñara, mao ang Seventh-day Adventist Conference Church Incorporated. Isa na nga nag-supply mga minahal kong tigpaminaw nga mihatag sila og subsidiary sa General Conference Washington DC, USA. Mao ni nga niadtong March 4, 1983, mao kini igsoon ang registration ni Pastor Brehido Gulay
niaprubahan giparehistro dito sa Manila niadtong March 4, 1983. Kalatod nga istorya mga kaigsunan, niadto nga mga tuig niabot na igsoon og 37 ka mga katuigan kung kini nga pangalan. Busa ang tinuod nga kabaturan igsoon ang giadap sa tanang mga kaigsunan ang Seventh-day Adventist Church Local Conference nga giparehistro igsoon ni Pastor Miguel Isyangwas diadtong December 20, 1990 sumala sa registration. O niya, busa gikan natong December 20, 1990 igsoon aduna lamay 29 pa ka mga tuig niadtong December sa pag-anibersary dinhi sa Davao, 29 pa lang ka tuig niadtong 2019. Dili 37. Mao na ang tinuod mga kaigsunan nga sumala pas Biblia Episo 5 bersikulo 10, paninguhaan ninyo ang pagsusi, asa ang gikahimut-an sa Ginoo. Dili ta igsoon mamakak kay puros mga ministro. Pasalamat mi nga dunay mga evangelist, mga liman nga nagpakisusi nga asa ang tinuod mga kaigsunan. Sunod panahon among ibulgar kinsay naglaban sa kaso. Niining ngalana mga kaigsunan. Muna nga sumala pa mga kaigsunan sa hearing, sa Security and Exchange Commission. Kay naghearing man mga kaigsunan nga ang mga libro nga gikuha igsoon ni Pastor Eduardo Pilabadan dito sa SIC Cagayan, gipadad-an ko og order nga duha ka libro gisurrender ni adtong January 17, 2020. Busa wala na libro. Kay ang libro mga kaigsunan sunod higayon among ibulgar. Registration og libro ug ang opisina ni dinhi sa Davao City, Dunya Candelaria Extension, Ikulan, Davao City. Muna nga laktod nga istorya mga kaigsunan gikan sa history. 1983 ug 1990. Kay maglibog na mga kaigsunan ang mga kaigsunan kung gustong mangita sa kamatuoran. Mismo ako, ingon nga usa ka sekretary sa Seventh Adventist Church Local Conference, gipadad-an ko sa sulat gikan sa SIC Cagayan nga gisurrender na ni Pastor Eduardo Pilabadan ang mao nga libro. O niya niadtong January 17, 2020 gisurrender og miabot kanako ang sulat gikan sa SIC Cagayan niadtong April 29 alas 2:30 2020 nga giingnan ko gisurrender na ang libro nga duha ka libro nga gikuha nila niadtong December 7, 2009 dito sa SIC Cagayan kay kuno nasunog ang libro sa local conference. Mao nang bakak mga kaigsunan kay ang libro niya ra diri. Kay ang opisina igsoon dito sa Bayugan mao kana ang Seventh-day Adventist Conference Church ang opisina nga naa diha sa Bayugan. Kini nga rehistro. Ang opisina naa sa Bayugan. Mao na nga gitug-an nila nga ang opisina naa sa Bayugan wala diha. Mao ni nga sumala pas Biblia Episo 5 bersikulo 9 nga nag-ingon siya kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanan maayo og matarong og matuod. Usa day kuno 13 apan ang tanan nga mga butang nga ginapadayag pinaagi sa kahayag kana sila makita. Gipakita na mo igsoon gi-live na mo. Kay ang mga kaigsunan nangalibog mga minahal kong igsoon pero ay lang ninyo i-close minded. Susi lang mo mga kaigsunan. Kay ang local conference, ang birthday ni igsoon, anniversary. Wala pa maristro ang local conference. Doon na nami anniversary sa una. Wa pa si Pastor Yangwas kay pinakauna ko, 1982 pa ko dinhi. Gikan sa paggubot diya sa Bagyangkang mga kaigsunan, wa pa'y ristro. Dili ingno 1970.
kay dunay tay mga record, dokumento nga ang kamatuoran kuno makita diha sa kahayag, kana sila makita kay ang tanang makita kahayag man. Gipakita na mo. Ha? Nga ang datong December 29 pa lang. Oh. Dili 37. Kay ang 37 mga kaigsunan, mao kana ang rehistro sa 1983. Pero ang gigamit nga pantalya, gipaon ang pulong local conference. Unsa may ngalan sa 1983, Pastor? Sumala sa rehistro, Unsa ngalan? the Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines Incorporated, na rehistro sa March 4, 1983. Mo nang ngalan na. Mao ni nga ngalan nga narehistro, unang rehistro ni Pastor Brigido Gulay nga ang among logo sa una mga kaigsuonan cross after crown of cross. Mao lang walay isulti. 1982 pa ko dire, bisan gani sa akong pagkataas, dilimbungan pa gani ko. Kamu pa ka mga minahal kong tigpaminaw? Muna nga sumala ba sa Episo 5 versikulo 10, ug paninguhaan ninyo ang pagsusi. Dili ta mag-away, di ta maglalis mga kaigsuonan, ka ang atong tumong o kaluwasan ngadto sa langit. Ha? Susihan ninyo kay isara ang libro sa local conference. Mao to nga gihiring sa Cagayan. Otro ibulgar nako mga minahal kong tigpaminaw. Nga ang Biblia nagsulti, ang kamatuoran nagahatag kanato og kagawasan sa pagsusi. Susihan ninyo mga minahal kong igsuon. Kay usahay nag-anniversary sila ni Antong December 37. Oh? Gigamit ang local conference, maula ang baka. Kay ang husto dali nga pangalan, ang Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines nga gikan sa tuig March 4, 1983, dili gamiton ang local conference kay 29 pa lang kana katuig mga minahal kong tigpaminaw. Busa akong ihatag ni Brother Samuel unsa ang iyang mga kalibog ay unsa ang mga pangutana mga kaigsunan kay tubangon nato legal. Mo to, Pastor, no? Og mo to mga kaigsunan, no? Kutob sa nagapaminaw nga magsusita. Og di lang nato isirado ang atong unahuna, kinahanglan na ata sa pag open-minded ang atong mga panghuna-huna igsoon, atong pamalandungan, i-open atong unahuna nga tuig 1983 mga igsoon ang narehistro ana nga ngalan dili local conference. Kay ang local conference narehistro mga kaigsunan 1990. Munang sa tuig 1983 dili local conference nga rehistro nga ngalan. Kun dili unsa ni nga ngalan mga kaigsunan? Seventh-day Adventist Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines Incorporated. Dili local conference mga kaigsunan. Mao na siya nga ang gisulti sa tungod sa ministro na mo to si Pastor John Riguya mga kaigsunan nga igo ta sa pagsusi sumala sa Biblia. Kay atong basahon ang Biblia mga kaigsunan sa Job kapitulo 5 bersikulo 27 unsay giingon mga igsoon. Ania karon kana atong ginasusi. Busa mauman kana. Unsa kuno igsoon? Busa mauman kana. Tulo timbang-timbanga alang sa imong kaayuhan. Mao na siya mga kaigsunan nga nagahisgot ta karon sa mahitungod sa ato ang organisasyon sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día. Daghan kaayo ang nagadala mga higala ug mga kaigsunan nga dako tag pasalamat nga niningtakna sa buntagon mga igsoon, no? Mao gina siya mga kaigsunan nga dako tag pasalamat nga tanang nanggawas karon mga higala igsoon nga nagaangkon nga gitawag sila nga sila nagapamatuod mo ang Iglesia Adventista del Séptimo Día mo na ato ni susihon mga kaigsunan. Kay ang sek ang atong pangutan-on pirti ra bang dagdaghana gyud mga igsoon. Sumala pa dinhi sa tuig 2000 to nara mga igsoon, no? Kita nyo mga kaigsunan? Ang nakarehistro dinhi mga kaigsunan, way labot lang atong nawala na rehistro ha.
tuig 2002. 2002 mga kaigsuunan, January 24 sa tuig 2002, mikabat na o miabot na o 29, no? 29 mga kaigsunan. Onya, puros ni gadala og local conference, no? Puros sila gadala og local conference, naamot lang ka og naa sila yung mga restro kay narestro man gyud ni. No, asa ka ilhang restro ani kay naa man gyud ni sa SEC, naka-record man gyud ni mga kaigsunan. Mao bitaw nang daghan kayo ang magwawali karon mga kaigsunan, puros nagaangkon og local conference. Ang importante na ata sa pagsusi og ipakita nila ang tinuod nga rehistro, nga original nga rehistro mga kaigsunan aron makita og sila gibay gadala sa tinuod. Mao lang atong ibalik ni Pastor Iguya nga siya day ato pang tuiga wala pay local conference na rehistro. Sa tuig aning gitawag mga kaigsunan 1983. Mao ni siya mga kaigsunan nga sa 1983 dili pa local conference mga igsuna, no? Pero ang local conference gidala-dala nila igsoon, naghimo nilang pantalya sa tuig. Mao bitaw na siya mga kaigsunan nga tanawa sa ilang National Convention. Ang ilahang miabot na sila mga kaigsunan og 30 city, no? Kung 1983 mga kaigsunan, kung basihan nato ang 1983, ang ngalan mga kaigsunan dili local conference. Ang ngalan sa tuig 1983 mao ni siya ang Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines Incorporated. Mao na siya ang tinuod mga kaigsunan. Motong gingon ni Pastor Iguya nga atong susihon, ato ang timbang-timbangon ug unsa gid ka tinuod, unya na daghang kadala sa local conference, unya mga kaigsunan ug magdala man galing ta sa ngalan, ana asad day ipakita unsa nga kamatuoran nga kita gigadala sa tinuod, no? Although mga kaigsunan puros man ta kanang gitawag og SDA. Matud pa sa usa ka magwawali nga atong sulti kinahanglan dunay documents, supporting documents or suporta nga dokumento nga ang imong gisulti o unsa bagyud ka tinuod, no? Mao na siya mga igsoon kay pwede man ta mosulti bisag unsa atong isulti, ang pangutana unsay atong prove, unsay atong ipamatuod nga mao gyud na kita gyud na o sila bagyud na. Mao na siya mga kaigsunan, no? Example, magsulti ko mga kaigsunan nga sultian ta mo dinhi sa Davao City. Ako anang SM, no? Siyempre siguro magunahuna mo unsa gyud ka tinuod ka ni si Evangelist Samuel nga iyahan ng SM, no? Pero na ako ikapakita mga igsoon nga mga documents, mga dokumento nga ako gi mismo nga tag-iya sumala sa kong gisulti, awa na ikalalis. Pero gigo ra ko nagsulti-sulti mga kaigsunan nga ako ng SM, pero wa mangani tay gipakita nga mga documents supporting sa imong gisugutan, amo na giingon mga igsoon nga kutob ratas angkon-angkon, no? Amo na mga kaigsunan, dako mig pasalamat labaw sa tanan sa tuwang buhi nga Dios, no? Dili ni sa ingon sa matag usa nato nga ato silang gi-reject, ato silang gidaot, no? Kuha na sa una-una igsoon kay ani ata sa pagtuon, no? Ani ata sa pagtuon nga pila ba di ay kaklase nga local conference. Ang hibalan sa uban mga kaigsunan, upatra o tulo, no? Daghan kaayo nagasulti mga kaigsunan nga magwawali karon nga atong madunggan nga ang local conference is upat. Ang local conference is tulo, no? Dili lang kay tulo upat mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang record sa SEC 2002 pa. 2002 pa lang ha. Unsa na ta karon? 2020 mga kaigsunan. Na muna tanawa mga igsoon. Tanawa, 29 ni siya kabuok. Puros local conference, nagadala sila local conference.
no? Nagadala sila og local conference mga kaigsunan. Mo bitaw nang ato ning susi-susihon kaning puros na nagdala kay ilaha maning na rehistro ang nakapangutaan nakadako magong question mark ani mga kaigsunan asa ang ilahang tinuod nga registered o rehistro nga tinuod mga kaigsunan. Kay daghan kayo nagasulti nga nagadala sa ngalan apan mga kaigsunan ang mga dokumento ambot na lang mga kaigsunan og asa kinahanglan gyud sa igsoon nga magasulti ta sa kamatuoran na agitay supporting text mga kaigsunan sumala sa Biblia although na ay mga pangatarungan mga kaigsunan nga mga igsoon di na nato kinahanglan ang rehistro no dili na ta magkinahanglan og rehistro kay dili na importante o mo na say katarungan sa uban sa bagay mga kaigsunan iya matag mga opinion ilaha man sa opinion o panghuna-huna nga dili na ta kinahanglan magparehistro no dili na kuno kinahanglan magparehistro pero ilang mga registered gipang taguan ug unsay ngalan ana mga kaigsunan mo bitaw na usahay ato gyung klarohon nga di na makakinahanglan og rehistro pero ang uban ngano mga rehistro di makakinahanglan og dinhi sa Biblia igsoon ang Bible o Biblia imbi Bible mayong balita no mayong balita Biblia mga kaigsunan ingon siya dinhi sa Roma kapitulo 13 versikulo 1 ngadto sa 2 mga kaigsunan. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga punuan ug lungsod kay walay punuan nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon tinukod sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios. Unsa ko ni diyan? Mo na giingon sa Biblia nga kinahanglan ang tanan magatahod. Mo bitaw nang nagatahod ta sa tuong panggobyerno. Ang kaning atong mga ngalan nga atong gidala ato yung gipaligal kay nagatahod ta. No? Kay mo sa nay tinukod sa Dios nga mutahod ta sa panggamhanan nga ang atong mga ngalan na legal. Example mga kaigsunan. Ang ngalan nga Samuel narehistro gid na sa igsoon. No? Girehistro gyud ako ang ngalan nga isip Samuel aron mao gid nay tinuod nga legal nako nga ngalan kay pwede man ko magdalag daghang nga ngalan. Pero pag abot sa birth certificate nako igsoon, no? Ako ang birth certificate nako mga kaigsunan, ang birth nako mao gid na siya Samuel. Pero wala ko birth certificate mga kaigsunan, pwede ko magdalag daghang ngalan bisag unsa ngalan akong dalon. Pwede akong magngalan kung si Pedro, si Juan, si Santiago. Kaya nga naman, okay raman siya mga kaigsunan kay wala man ka nagparehistro. Pwede ka magdalag, pwedeng naghangalan. Pero na registered na gani ka mga kaigsunan, isa ra gyud na ang imuhang ngalan. No? Munang matagtuig nga ilang gisgutan nga local conference nga ang history ko no mga kaigsunan, daghan kayong nagasulti. Og ato sang nabati og nadungog nga ang Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día ang history nagsugod sa 1970. Ang pangutana mga kaigsunan kay 1970 man ka nagsugod ang local conference Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día 1970 man ka asa ang ato ang i-probe nga registered sa 1970. No? Kaya pwede man ta mag-istorya, pero dinhi man ta mag-abot, dinhi man ta hibalaan na mga kaigsunan sa imong gisulti 1970 og naabaw na record o naka-registered ba ng 1970. Kaya pwede man ta maghimo sa history, pwede man ta maghimo og istorya. Pero ang naka-record na, naka-registered, na di gid na pwede nimo bali-balion igsoon. No, dili gid nimo na pwede imuhang usbon. Kay unsay nabutang, unsay natatak, o na registered, mao na gina siya. Di na gina siya mausab mga kaigsunan. Busa ninintak na sa kabuntagon, hinaot mga kaigsunan, atong itugyan sa Dios, atong pamalandungan pag-ayo, unsay atong gipanulti. Tinuod ba ni ako ang gisulti mga kaigsunan? Unsay ako ang gibasihan? Unsay base nako ang akong gisulti? Tinuod ba ni? Mo ni sa igsoon, tinuod. Naatay mga registered o mga rehistro. Mao ni rehistro mga kaigsunan, no? Ribbon.
Ano siya? Ang Seventh Day Adventist Church 9 Local Conference. Mao ni siya mga kaigsunan. Narehistro siya sa December, no? December 20, 1990 mga kaigsunan. No? Dili siya mahimo og 1970. Kaya ang 1970 lahi na pudto siya na record o na registered manggaling to, na rehistro man to, lahi na pudto siya nga record. Unya 1970 ang pangutana unsa na sad nga ngalan? Unsa na pudto nga ngalan nga registered? Kaya ang kaning 1970 dili man ipidi kaning ngalan na ibutang nimo dito sa 1970. Naunyag katong 1970 naka-registered to, naka-record to sa SEC. Unya na to ngalan. O dili pidi. Dili ni pidi ni ngalan na sa 1970 kining local conference. Imong ibutang nga local conference gyapon tong 1970 kay ug naa dito ngalan tong 1970 unsay ngalan nato nga na rehistro o naka-record sa SEC. Di ba? O mo siya mga kaigsunan ug dunay mo yung mga pangutana, no? Ato ang ibutang ang cell number din ni Pastor Riguya katong nagsulti karon bago lang. Mo to ato ang National Secretary mga kaigsunan si Pastor John Riguya o mayong buntag ganatong tanan diha mga kaigsunan kutob sa nagapaminaw o makakita ani nga video hinaot mga kaigsunan nga ang inyuhang mga singkasing ug mga galamahan ug mga hunahuna, no? Normal man gid na igsoon ug natay madunggan nga murag against o unsa ba makapatandog sa tuang mga ego o ato lang nang ipaubos sa mga kaigsunan ang atuan niya sa pag tuon pag-study ug unsa gyud katinuod niya ato ang gibarugan kay mahitungod ni sa igsoon about sad ni sa tuang kaluwasan mga kaigsunan, no? Unsaon na to pagkaluwas ug di ta magsulti sa tinuod. Mo na sa igsoon magsige tag sulti og pamakak inig balik sa Ginoo mga igsoon sigurado gyud, no? Kay walay bakakon makasaka og langit mga kaigsunan sumala sa Biblia. Kung basahon nato ang Biblia mga kaigsunan wala gi mga bakakon makasaka og langit. Muna nga kita nga magbubuhat, kita mga ebanghelista o evangelist o mga pastor magtutudlo, kinahanglan magtudlo gid ta og tarong, no? Magtudlo gid tag sakto, atong itudlo ang kamatuoran, dili nato iltago-tago, dili sad nato kanang tanugan mga kaigsunan. Ug dunay mo mga pangutana niini nga maong live mga kaigsunan, ato sang ibutang ang cell number din ni Pastor Riguya. Og dunay mo dugang pangutana, pwede sad ninyo siyang tawagan kay og pa dugayay lang mga kaigsunan og pa unhanay lang sa history. Murag nauna-una si Pastor Riguya. 1982 pa siya mga kaigsunan, wala pa marehistro ang local conference. Seventh Adventist Church Local Conference, wala pa na siya marehistro. Kaya narehistro sa tuig 1990, December 20 mga kaigsunan. Munang siya na og mahitungod sa history, makasaysay si Pastor Riguya kay siya ang gitawag og pioneering mga kaigsunan, murag karaan gid siya igsoon. Kay 1982 pa gud siya naa na siya ani nga organisasyon. Unya puros na daghan nagadala karon og local conference. Unya tan-aw na to ang ilahang mga documents nga ilaha sa ipakita ug sila bagi puy tinuod og legal nila nga registered rehistro nila nga legal mga kaigsunan na ato nang tan-aw ug unsa sad katinuod ug unsa sad nang ngalana. Kay dili man pwede mag-release ang SEC mga kaigsunan og daghang rehistro. Unsa nga ngalan imong na rehistro, usa ra gid na ka registered o rehistro ang ilang i-release mga igsoon. Dili kay perting daghan nga rehistro ang ilahang i-release sa SEC. Although ang mga original o mo na giingon mga igsoon, pwede na nila ipa-xerox. Magdala-dala sila xerox mga kaigsunan. Unya magpamatuod na sila may tinuod ang pangutana asa original ana ilahang xerox, no? Kay dili man pud na pwede mahimong ma-xerox ug wala na original. Unya ato man lang masubay kanang imong xerox nga gidala karon nga registered asa man nagikan. Asa man tinuod nga opisina diha na igsoon mahibal-an sad nato na og masubay. Nga ang tinuod gid ay nga registered sa Seventh Adventist Church Local Conference, ang tinuod nga opisina ani naa sa Davao mga kaigsunan. Ang tinuod yun nga rehistro sa Seventh Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista de los Septimo Dia
Ang main office mga kaigsunan, opisina naa sa Davao City. Busa ninintak na saka buntagon mga kaigsunan, no? Mayong buntag diha atong mga pastor sa nagkalain-lain nato nga mga tibuok sakop nato sa iglesia Adventista del Séptimo Día kung Seventh-day Adventist Church Local Conference diha sa Caloocan, no, sa NCR, no. Magandang umaga po sa iyo diyan, Pastor Saragosa, no. Si Roberto Saragosa sa NCR, no. Magandang umaga diyan po, Pastor Saragosa diyan sa NCR sa Caloocan mga kaigsunan. O katusang mga pastor diha sa Bayugan, no, City, diha sa Makayangkang, sila Pastor Lito Swat, silang Orbiso, silang Elder Garcia, no? Si Elder Garcia o si Brad Luloy diha, mga Garcia, no? Maayong buntag diha mga kaigsunan. Nagapaminaw unya diha sad sa maong Bukidnon sa pamilyang Paraguya na asaminsi mga kaigsunan na atay iglesia diha mga kaigsunan, mayo buntag diha mga kaigsunan na hinaot mga kaigsunan nga kini sa atong live inyohan ning kakuhaan sa pagtulunan ato asang susihon, no. Unya sila karon nagasusi nga mao din dagan sa atong organisasyon nga ilang nahibal-an 4 ka local conference o 3 ka local conference dili igsoon, no. Kay 2002 pa lang mga kaigsunan, 29 na nga puros local conference. Naa ni sila nagkalain-lain nga registered. Kaya ang nakadaot lang ani igsoon, ang gidala nila local conference lang gihapon kaning Iglesia Adventista del Séptimo Día nga ang tinuod nga opisina ani nasa Davao. Pero mao ni ilang gidala-dala nga ngalan. O mao na sig unsay naka-registered sa inyo nga ngalan, mao na dad-a. No, dili kay dad-o nato tong ngalan sa uban. Ato ang ipangilad o ato ang gitawag og ipantalya nga kitay tinuod, pero ang tinuod ay nga opisina, ang main office ana igsoon asa Ikulan, no, nasa Ikulan igsoon, nasa Davao City. O mo na siya nga ninintak na sa kabuntagon, mayong buntag mga kaigsunan nga I hope mga kaigsunan, no, mo na giingon sa balaan nga kasulatan sa gibasa nako kaniha sa Job 5:27 ani atas sa pagsusi, no? Sa pagsusi sa kamatuhuran nga wa ta misupak sa panggamhanan, nagpasakop ta sa panggamhanan, mao bitaw na atong gipa-registered, gipalegal aron dili ta ma-illegal mga kaigsunan, atong gipalegal ang ngalan. Unya although daghan lang nagadala-dala o nagagamit ani ngalana, pero diha na ta magkita o mag-abot sa unsa inyohang ika-prove, unsa inyohang ikapamatuod anang inyohang gidala-dala nga naabagyod ninyo ang origin nga registered. Kay pwede man ta mag-angkon-angkon unya diha man gud ta masangko sa tinuod bagyod nga naa tay ikapakita nga membership book gikan sa SEC unya tinuod nga registered mga kaigsunan. Kay og sa membership book wala na igsoon. Og membership book pod ang atong hisgutan mga higala igsoon. Sumala sa gipakita ni Pastor Guya, mao ni siya mga kaigsunan. Gisulatan si Pastor Guya sa Cagayan, no, CDO. Cagayan de Oro City, gisulatan siya nga gi-turn over na ang membership book. Klaro kayo mga kaigsunan, ang membership book nga gaangkon-angkon sila sa local conference, giuli na. Kinsa may naguli niini? April 2 bulan sa Abril 2 mga kaigsunan, April 2 sa tuig 2020. Mao ni siya ang membership book nga gisulatan si Pastor John Reguya. Sumala gipadad-an siya sulat sa SEC Cagayan o CDO, gipadad-an siya sulat nga gitin over na ni kinsa nagturn over gani ani igsoon atong basahon mga kaigsunan. Unsay giingon din ang giingon din mga kaigsuonan nga gisulti, nagingon siya din sa Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated in Iglesia Adventista del Séptimo Día Incorporated was already surrendered to this office. Kinsa may ga-surrender sa opisina sa Cagayan atong tiwason igsoon?
The same was made by Pastor Eduardo Pilabadan Sr. in compliance with the other date, July 16, 2019. The books were surrendered to this office last January 17, 2020. O gisurrender na mga igso. Gisurrender na sa ilang presidente nga ang membership book nga local conference giuli na nila didto kay dili sila gadala sa tinuod. Gipadad-an sila o kana gitawag og gi-canceled. Gi-canceled ang ilang membership book unya gipadad-an sila og sulat nga ipauli mo nang giuli ni Pastor Labadan mo na gisurrender. Mo na si Igsoon gisurrender na ni Pastor Labadan. Unya Igsoon magdala-dala ta og local conference nga ang ang inyo man di ay o ato ang membership book. Wala naman ay mo membership book, giuli naman ay sa inyong presidente. No? Naunsaon naman nato na pagdaladala sa local conference nga kita'y tinuod nga giuli naman ay sa inyong presidente ang membership book sa local conference o Iglesia Adventista giuli naman ay dito sa stick gisurrender. Naunya mag-angkon gihapon ta nga kita'y tinuod nga giuli naman gani. It means klaro nagpamatuod nga di gyud. No? Dili gyud kamo ang nagdala mga kaigsunan sumala sa record sa SEC ha. SEC na Igsoon sa CDO Cagayan de Oro City nara. Tanawa mga kaigsunan. Securities and Exchange Commission CDO Cagayan de Oro City gipadad-ag sulat si Pastor John Rigoya ang atuang National Secretary sa Cagayan. Mao na nga hinaot mga kaigsunan inyong nasabdan no sublion ko pag-usab kung naa may pangutana ato ang i-post ang number ni Pastor Rigoya ug dunay mo idugang pangutana mga kaigsunan o kalibog no ayaw mo kaulaw o kuhaon nato ang kanang gitawag og dili pagkasinabtanay no ayaw lang mo kalain mga kaigsunan kay igo ra kita sa pagsulti sa kamatuoran. Igo rata sa pagsulti sa tinuod. Kung doon na mo idugang pangutana, mayong buntag mga kaigsunan o dalaygon ng Dios, magapanalangin ka natong tanan, mayong buntag mga kaigsunan.